Matthew Matthew Kapitulo 5 versikulo 13. Matthew Kapitulo 5 versikulo 37 hangtod sa 33 hangtod sa 37. Matthew chapter 5 verses 33 to 37. Kung naa na ta mga igsoon, manindog ta. Matthew chapter 5 verses 33 to 37. Nakadungog usab kamo nga giingon, nga giingna ng atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Dios. Apan karon sultian ko kamo, ayaw gayud panumpa kun mosaad ka, ayaw panumpa sa langit. Kay ang langit maong trono sa Dios o sa yuta. Kay ang yuta mao ang tumbanan o sa Jerusalem. Kay kini mao ang siyudad nga halangdong sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Verse 37, ingna lamang oo kun oo, or dili kun dili, kay kon may musubra paniini kana gikan na sa yawa. Verse 37, basahon nato diri sa ato ang screen. But let your word yes be yes, and your no be no. Anything more than this is from the evil one. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mga pulong. Amen. Paliog mang lingkod tang tanan. Undecided Christian. Muna'y uluhan sa atong pagtuon karon, undecided Christian. So dapat masabtan nato ng karon tungod kay matingahan na ta sa itong kagalingon, dugay naman ko nangalagad, pero sige, gyapon kog duha-duha. Dugay naman ko nangalagad, pero di ko kadesisyon sa kong kagalingon. Dugay na kong pangalagad, pero akong yes sa Ginoo. Karon, ugma no na pod. Akong yes sa Ginoo sa sunod na pod adlaw, no na pod. That is why sabto nato ni kayo. Dinis kalibutan, doon na lamay duha ka butang nga pilian. Naay langit og ang impyerno human sa atong kamatayon. Muduol ka og CR. Hiragod og she ang naa dito CR. Walay purgatorio. Ang naa sa CR pang lalaki og pang babae lang gyud. Unya og mo decide po ka kabahin na kaminyoon, di gud pwedeng duha. Kay mo kanta na lang kag sana dalawa ang puso ko. Libog gayo na. So usa ra gyud. Unya mao na nga kinahanglan gyud tang makakat-on unsaon nato nga mahimo gyud tang lig-on ang atong mga desisyon kinabuhi. So unsa may kasagaran nga kalangayan sa mga babaeng mangumpra? Mato ka sa ICM, ilabi na kadto ka sa ibabaw, na mga 50% dito or 30% less off. Na magsige nag-usara ka buhok paliton ha, pero tanang iskina sa mall at tuon. Unya, dugay kayong makadecide. Tuyok-tuyokon niya ning maong panapton, tanawon niya, gikan ibabaw, paingon ilaw. Unya na dugay, iyan ang gibutang sa iyang bukton, nanguha na po siya glain, pero usara iyang paliton. 5 nakabuok ang iyang gipatong sa iyang bukton, unya naglakaw siya padong dito sa cashier, galingi pa po sa uban. Then hapit na po, then palit. Pag abot na, hapit na siya dito sa cashier, nibalik siya og iyang gipang, ang uban kani, di na mo balik, ipatong nalagbisag asa tong ilang mga. So, dili makadecide. Dili yun makadecide. Kini mga lalaki, wag.
Pag ingana, awa ka nagbagay ba ninako or dili, diretso nagbira. Bayad diretso. No? Nya pag uli, sabas asawa, unay lami, uso. Di ko kakamaong mamili, oy. Nga na, bitaw? So, daghang mga panahon nga maglisod tag desisyon. No? Sa mga estudyante po, naglibog kung sa'y kurso. No? Sa maning ako ang kurso nga kuha una, mag-engineering ko, mag-teacher ko. Asa man gyud ni ana? Nya pangutanon ni pastor, unsa man gyud naas imong kasing-kasing? Ambot lagi pastor, galibog pa ko. Mag-teacher ba ko or So dili ka decide. Wala ka balog unsay kurso ngayang kuhaon. So may akong kurso nga, of course na lang siguro. Daghan kayong mga ingon ana nga makalibog. Napayusahay nga nakay adtuon, importante kayo. Nya inigabot nimo sa maong dapit, dili nimo familiar. Pag abot nimo dito, asa man ani ha? Labi mangutana ka, unya ningon dito nga, sir, na iskina des unahan, liko ra. Pag abot nimo sa unahan, duha may iskina. Pawala og pato. Asa is. So lisod kayo na sa Kristohanong kinabuhi, doon na po yung mga Christian nga undecided. Wa kahibaw og impierno ba ni og malangit bataan eh? Wa ta kahibaw og unsay atong buhaton, biyaan na ba nako ni nga bisyo or dili? Wa ta kabalo mga undecided ba? Bisan gani sa pagmatas buntag usa man ni mag-Bible reading ko or mag-cellphone, undecided. Pero kasagaran dyan na cellphone. No? And sa Lord, kabalo ka mo ni ang problema na to kay pag init kayo ang atong intense kayo ang atong pagpangalagad ginoinit kayo, dali kayo tang makabuhi og pinulungan. Nya atong gihimong commitment. Dali kayo gyud ta ana nga makahimo. We say ta tungod kay kitang tanan ani. Lord, gikan karon ako na yung ihatag nimo pero og magka-problema bawion, di ba? Ihatag na nako nimo Lord ang akong kinabuhi pagka maka-problema bawion. Lord, ihatag na nako ni nga talent pag naay problema bawion. So that is why gihatag ni nga mensahe ni Lord nga kanang gitawag natog undecided. Pero ang pinaka-highlight nato diha kining verse 37. Naapil lang ning kabahin sa pagpanumpa. Kay kining manumpa ta, dapat decided naman gyud ka nga mauna, pero pag abot sa unahan, mura lagi galibog yapon kang nanumpa naman ka. Ni commit naman unta ka, di ba? So atong basahon diha sa verse 33. Nga sa Lord, but let your again, you have heard that it was said to our ancestors, you must not break your oath, but you must keep your oath to the Lord. So, ingon diya nga, kung manaad ka sa Diyos, ayaw yun balia, ayaw yun putla, ayaw usaba ang imong pagpakigsaad sa Ginoo. No? Then, ingon diya sa verse 34, but I tell you, don't take an oath at all, either by heaven because it is God's throne. Masaksi yun ang langit, buhaton yun ako ni. Mungom na uban. Or by the earth because it is His footstool. No? Na may mingo nga, bahalag mapatag ng kalibutan. Di yun ako ni wadon ang akong pagsalig, paghigugmas, Ginoo. Kasagaran ana saad sa tao kinadaghanan Ginoo ng inganang panumpa. Nga kining barangay Lourdes malivel na nis lapas. Ang akong hugma ni mo day, di yun mabag-o. Grabe kayo no. Ingana po na natin mga pagpanumpa sa Ginoo. Pero ingon si Lord, ayaw nagbuhatang ano man ang langit, trono sa Diyos, ang yuta po riyang tumbanan. In other words, ang imong pagpanumpa, dinis yuta or dito sa langit, ayaw buhata. Ayaw himua. Nga naman, tungod kay maong salaag yapon, ang pagbali sa imong commitment, pagbulag nimo sa imong pagpanumpas, Ginoo, maoro man ang salaa. Sa kasal, till death do us part. Nya galingi sa bridesmaid. No? No?
in sickness and in health, uh, richer and poorer, till death do us part. Pero galingi ba sa nitambong pa dyan akong ex, oy. Naangayan man dahil siya ron. Grabe na mga ingunan ang problemahan, no? Sa verse 36. So, bisan sa imong ulo, ningon diya, neither should you swear by your head because you cannot make a single hair white or black. Dili kuno ka makapaputi o makapaitom. Gawas kung mobayad ka sa bayot. Gawas kung imong ipakolor dato. So, but let your word, yes, be yes. Klaruhan ang imong yes. Pag mo ingon na gani kang yes, yes na dyan na. Og mo yung kang no, no na dyan na. Gani sa Revelation, di siya gusto bugnaw-bugnaw. Gusto niya, bugnaw na lang ka perme. Gusto po niya, init ka kayo. Wala tunga-tunga, di ba? No? So, yes ragyod, og no. Yes ragyod, og no. Nara. So, nga naman, tungod kay, anything more than this is from the evil one. Kanang pagduha-duha. Kanang di ka ka-decide, kaklaro ana. Your body is the temple of the Holy Spirit. Ayaw na nighugaw-hugaw eh. Ganun di pa man ka-decide. Nga duha ra may imong paingnan. Upadayon kas pagpakasala or maghinlo na kas imong kaugalingon. Nganong di pa man ka-decide. Muna mo, uban, di siya ko magpabaptize. Kaya makasya pa man ko. Do you think ka na mga nangabaptize, wala na nakasala? Ayaw yung mag-baptize, rapture na sila dito. Naagyapon ang mga pagduwa-duwa. Ang gingon raman ni Lord dito, muobey lang yun ta. Nganong dili man yun ta makadecide nga, naman na sa Bible. Duwa raman eh. Karon nga nakabalo na tag nakailan na tas Ginoo, minaw ta. Karon nga nakailan na tas Ginoo, duwa ray atong desisyon. Si Joshua, nakita niya nga unsa guni di man maklaro ning pagka-Dios no naning ako mga sakop oy. Murag mga lagan man pud sa Ginoo pero murag bugnaw-bugnaw. Unya mo anam po pagpakasala. So ningon si Joshua, naanis tunga-tunga ni sila ka kinabuhi. Sa kalibutanon o sa pagkalangit noon, naa sila tunga-tunga. Muna ningon si Joshua 24:15. Ato nang i-expound. Ningon diha. Murag, para ninyo, dautan ng pagpangalagad sa Ginoo. Murag di mo decided ba? Karong adlaw pagpili mo, kinsa inyong simbahon? Kadto ba ang mga Diyos-Diyos dito sa mga Amonihanon, mga Moabihanon, mga Lordisanon, mga Boholanon? Pagpili mo. Pero ako o ang akong panimalay, yes, nagyod me. Diha sa Diyos. Nganog yung kaha nga kung paras Ginoo, murag undecided ta. Oy na tayo prayer mato. Karon. Sana di mo ulan kay makadong ko. Natay Bible study ato sa kakuan. Unsa ka mo? Basing makadong ko pastor, basin. Muapas lang ko og makalugar. Ligo tag dagat. Ay! Kano sa karon? Dali kayo tang makayes basta kalibutanon ba? Dali kayo tang makayes usahay. O dili usahay kanunay basta sa iyanas kaaway. Dali kayong muyes. Kaya nga naman, espirituhanon na ta pero nagsunod gyapon sa unod. Na ang espiritu nimo pero di man na siya magbuot. Kadi kaniya gustong imoong robot. Ikaw gyapon ang magbuot. Mo-submit ka sa Holy Spirit kanani mo or sa imong pagkatawhanon. Lisod kaayo na. Kanang pag-decide, kinagrabihan ko na kayo. Munang klaro na to, ang atong pagka-Kristiyano, ang dili ta maglisod og desisyon. No? Inigbangon ni mo sa pagkabuntag, kinadaghanan kag plano. Wagod na apil sa imong plano nga, Lord, inigbangon na ako, dapat na ako'y word ni mo akong pamalandungan tibok adlaw. Wag yun na apil sa plano, undecided Christian.
Klaro kayo ba nga, sa mang yun atong kinabuhi ba? Mauna nga, asa ta? Mo ni. Ingon diha sa Joshua 15, katuday. Joshua chapter 24:15. But if it doesn't please you to worship the Lord. Kaya na may uban ka simbas Ginoo pero simba pos na, yun sa lagay gisimba ni. Choose for yourself today the one you will worship. Pagpili lang. Kadi gusto si Lord og nakas tunga-tunga. Alagad Ginoo mo pakasala, mo alagad Ginoo mo pakasala. Mo commit sa Ginoo, samtang nagdayeg. Daygunta ang hari. Pero nasiyang kasing-kasing. Alagad Ginoo magpakasala, alagad sa Ginoo magpakasala. Oh, undecided. So choose one. Pagpili og asa ani. Ang uban kay para sa mga undecided ato sa mos purgatorio kay purgahon mo wala baginas Bible ng purga-purga. Kaklaro na ana ningon dito ang dato og si Lazaro parehong namatay. Naay na purga? Ang usa tuwa dito sa heaven, ang usa impierno purga-purga pa kadiha. That is why, kadaghan man kong kalibog, asa manggutaan ni, malangit baka tani, maimpirno baka tani, munang ang uban, gahuna-una na lang, basig na apay tunga-tunga ni. No? Napoy uban maglibog ba? Usa ko laki baye. Kaklaro na makatubang kag samin. Ngano ko nang libog-libogo na? Di kay ang babae manggod ko na trap ra ko ani nga lawas. Nga na ang uban. Undecided. Ning usaw man ni pastor, ngay ngani man ang akong feeling. That is why John chapter 3 verse 3, you must be born again. Ang uban una-una nila kini born again relihiyon. Walay relihiyon nga born again. Kanang word nga born again na bag-o na regenerate yang kasing-kasing. Kani ato na igugma sa karon na igugma sa Ginoo. Kaklaro na ana, walay sa tunga ana galakaw. Tanawan ang uban nga mga undecided. Mga undecided ba? Tanawan ang pagstelo sa mga undecided. Kinagrabihan. Mituos Ginoo, naapod sila tuo-tuo, dula-dula, tarak-tarak, balay-balay. Kaklaro ana? Dili decided ba? Dili na lang ka mo to. Dili ka mo to. Muto ka to. Walay to. Kaklaro na ana. Muna ningos Joshua, pagpili mo. Kinsa inyong alagaran. Ang mga gods ba? The gods of your fathers worship beyond the Euphrates River? Or the gods of the Amorites who's in the land you are living? But as for me and my family, we will worship the Lord. No? Kada gabi maghisgutay mi sa mga papa, kaya na bang mag-prayer mi. Kana mga papa magtirahan na magyud mi. Na bang kanang imoha diha, Brad. Ayaw na pala. Ano da na? Nga na ba no? Kando ba kanang mga bersikulo diyong hubarog mga 15 segundos, 15 seconds, unya, confess na yun. Kaning bersikulo, igo, juko anay kay, lain na po. Iganay lagi. Tinanaway ba? Anak na dito, basta maigo. Lami nyo na mag-iganay. Ingon siya, for me and my family, decided kayo sila, wala sila nagpuyo sa tunga-tunga. No, nga naman, ang mga Israelite, niabot gyud na sa time nga pagkawala gud gani ni Joshua, nag-alagad sila sa Ginoo, nag-alagad po sila Diyos. Munang undecided. Basta hindi, panalanginan ko sa Ginoo, kini pong ilang Ginoo mo panalangin po niya, doble ni. Panalanginas Ginoo ni akong negosyo, panalanginan po ni feng shui. Undecided. And dili gusto si Lord nga may kahati siya. Ganang mga tao nga undecided, dili na stable o huna-huna. Kanunay nang maglibog, unsaon guni. Decide na yun.
Humana man na, ampo ka, unsay gisultis Biblia, desisyon eh. Nya kay, kanang tawo nga, dual SIM, murag cellphone. Nana niya ang balang espiritu. Kanunay pong maminos iyang pagkatawhanon. Ingon ang Holy Spirit, ayaw na. Ang pagkatawhanon, sige lang, maluluyon bitong Ginoo. Pangayo rayag pasaylo. Di lagi ka maimpirno, mas daghan baya kag na-invite sa church. Na! Nganaon po kas kaaway. Munang magbantay gyud ani. Ingon gyud si Joshua, for me. As for me and my household, we will serve only. We will only serve the Lord. Decided gyud sa kayo. That is why balikan nato ang verse 37 kaganina. Sa Matthew chapter 5, niingon diha pagsulti, ingna lamang ninyo kung oo. Yes, kung yes. Kabalo mo mga igsoon, wala man ko naton gilibog-libog na to tong kaugalingon ba nga klaro kayo. Ingon si Lord, tanawa ha. Ingon si Lord, unsay inyong gidili dinhi syuta, idili po dito sa langit. Napata? Unsay inyong itugot dinhi, itugot po dito. Sa laktod nga pagkasulti, dapat ang inyong gidili dire, mao ang nakasulat sa Biblia nga idili. Nga di pwede. Kay aron nga ang inyong no dire, no po sa heaven. O ang inyong itugot dinhi syuta, mao po'y gitugot dire sa Biblia, aron ang inyong yes dinhi syuta, yes po sa heaven. Tanawa, powerful kitang mo ampo. Lord, we say no to this sin. Pero, hala, imbes po dito, agree siya dito, yes, no. Pero, sunod malagi ka. Muna ang problema kay undecided lagi. So, ingon sa, let your yes be yes. Kaklaro na kayo nga, ang ayaw, sad to say, kini tagak tatanan, kining giingos Biblia nga no, mo'y atong gipanghimo. Sakto? Mura lagi di mo muuyon. Na kining giingos Bible nga yes, wa na to gipangbuhat. Sometimes atong buhaton, sometimes pod, di ta mo buhat. Yes, no, yes, no. Undecided. Muna ingos si Lord, mas maayo palang unta, bugnaw mo. Kaayo. Or init na lang yun mo kayo. Kay kung bugnaw-bugnaw, isuka, undecided man. Dili makadesisyon. Now, kanang, ingon ang Ecclesiastes 2 is better than 1. Nga naman, sa dihang mulakaw ka, nakay paliton, o sa may maayo ani, kani or kare. No? Kisa to, Syntyche og si Euodias ba to? Sila, kini si Syntyche og si Euodias, pareho silang leader sa church, o niya, pareho silang maayog pananawon para sa church. Pero kay lahi-lahi man sila og plano. For example, moingon ang akong wife, pag naay blessing na moabot, unahon sa ginato ang sound system, unya ra ng imong mga puthaw-puthaw na po diha. Moingon po ko, no? So, muratag kuan, pero pareho nang maayo nga plano, di ba? So dapat usana mo nang ningo sa Apostle Paul ngadto kang Euodias og Syntyche nga dapat maghiusa mo sunahuna. Unsay paging mahiusa sunahuna? Kadtong usa himuon natong no parang mahimong yes tanan. Ikaw Syntyche no imo, ikaw Euodias yes. Dito naka Syntyche uban na mo ni Euodias nga yes para nga makahiusa. Dili pasabot nga mas less ning imuha, mas walay hinungdan imong plano kaysa aning kay Euodias. Or ikaw Euodias, magno ka ha, kay arikas yes mo kuyog. No? Diha sa atong pamilya, madawyag man guna. Ang bana mo ni gusto, ang asawa mo ni gusto. Unya dapat na agyoy, ingo si Paul, mag-usa mo sunahuna. It means nga, sige, kana nalay ato sang unahon.
Yan sa sunod, kani, nga na bitaw, kani una ha, kani una ha, bala ka. Bahala ka. Nga naman, dili maka-decide. So naay mga panghitabo, mga igsuon sa Biblia nga, kanunay gyuning involved ning pagka maduha-duhaon sa Kristohanon. Si Lord makakita og buta, gusto ba kang mamaayo? Ambot lang. Wa ko ini nga no. Yes, good kaayo siya kay nangandoy mangud siya kaayo. Nagtinguha man gyud na siya. Munang nagtinguha man siyang makakita siya. Yes, diretso ang iyang gisulti. Na makita nato kung labaw kaayo ang atong tinguha sa Dios, ang tanan nga tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang tanan nga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, always tang nag-yes. No? Walay mo patunga-tunga diha. Now, remember nga kining Matthew chapter 5, nadudlo si Jesus ani, ug ang gitudlo ni Jesus, sa pagka girapture na ang atong, nagikuha na ang atong Ginoo, ni bayaw na, ni ascend na, ang iyang gitudlo nasabtan og ayon ni Santiago. Tanaw na to, James chapter 5. Tanaw na to mga ison, James chapter 5, verse 12. Nasabtan niya ayaw mo nang, unsa iyang nadunggan, iyang gikinabuhi, ug mo po iyang gitudlo. Dara ha? Mo na nadunggan niya sa Ginoo. So, now above all, o labaw nining tanan, my brothers, do not swear either by heaven or by earth or with anyone or any other oath. Ayaw panumpa pareho, di ba? Langit o dinisyota. O nya, your yes must be yes and your no must be no, so that you won't fall under judgment. Kay kanilaging nakastunga-tunga o nagduwa-duwa ka, judgment man eh. Nganong judgment kay? Niingon ang Bible, undecided is evil. We know what is right and wrong, di gyapon ka ka-decide. Ha? Hundreds of preaching or thousand na siguro, lain-lain ang mga pastor ang atong nadungog ug wali, di gyapon ta ka-decide. Nga kabalo naman tang evil ni, kanay mo'y sakto, gikaymot as Ginoo, di gyapon ka-decide. Kasagaran, may nga rin, madala pa manggugo sa akong barkada. Na? Yung papa magkonfisa na yung magabi mo, yung higala mong may kayo sa una, niya basin magmalain. Di, respetaran sa lamang. Nakanang maikog kastawo, wakay kaikog sa Ginoo. Di ba? Hello? Napoy usahay mga iso. Kita, magbantay dyan tanin tanan. Kay wala tay apil sa pagpakasala. Naglikay ng organic ka, pero usahay sila may mo dool. Nya inig dool nila, bahala na, ningon ang Bible nga, dili gyud ko makompromise. Karon kay gahisgot na sila, gahisgot-hisgot, makatimpla ang putag apel. Kabantay mo na. Ako ra? Makatimpla kag apel. Labi na, maghisgot sila, kana si Kuan mo, si Kuan. Lagi kay bitaw. Lagi kay bitaw na apel na kanila. So, ang gitudlo ni Jesus na inumdumang James. Unya mo po'y gitudlo ni James. Nga ang atong yes, yes lang yun eh. Ang atong no, no. So, sa unsang paagi nga ang imong yes, mahimog yung yes, ang giingos Bible nga yes, maunay ikinabuhi. Ang giingos Bible nga no, ayaw nag-ikinabuhi. So, decided na ka. Nga arigyog ka sa yes. No? Pero, Kristohano na ta, gunit-gunit, gyapon tagbulak sa roses. He loves me not. He loves me not. He loves me, he loves me! Not. Awa, God. No? Ngayon pa kayo, pastor, mo absent kog simba rong Domingo nga naman, mo ulan rong Sunday. How did you know? Nag-pray man ko. Nga mo ulan.
No? Musimba nagyo ko pastor o di na magpakasala tong atong ka-churchmate. Awa man gyud muhunong anang sala kay naara man gyud ang sala. Og atong gi wale ni Pastor Prima nga may baw-an nimong naa nimong balang espiritu luwas ka gisilyuhan kaniya kay makabuhat kag sala i-convict kaniya nga di mao to imong gibuhat. Pangayo ito pasaylo. Di ba? So, klarunan na to ni kay ngano man ingon diya nga kining pagduduha naka sa yes or di ka kan yes, di ka kan no sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Judgment ta ani. Di man namingon si Lord kani kay nangalagad og ayo dere ka, diretso ka. Ikaw, wa jud kay pagpangalagad dito ka. Ikaw gaalagad ka og wala ari sa gasto nga tunga kay purgahon pa ka. Mag-ampo pa tong mga buhi nimo. Nakaiwa man as Bible. Tanawan ning gisulti sa Biblia, human mamatay ang tao, kausa siya mamatay. Hukman na dayon siya. Ang sunod mauna ang hukom. Sa una gitudluan man me. Wala mong mga suko mo, basta kay mao man ang kamatuoran, Biblia man atong isgutan. Gitudluan me nga pag naay namatay niya, yang sala kay dili kayo grabe, madala pa siya og ampo. Madala pa kuno og ampo. Na ini nagsugod na anang pila na 40 dias o nya ipaampo na to siya ato siyang pamisahan mukat-kat kuno siya gikan dito sa na kuno'y dako kayo nga gitunton na tong rosaryuhan padong sa ubos niya mukat-kat mo man gitudlo ayaw mong pangaway nako ha kay ang gatudlo ani ang religious teacher na mo when I was elementary mangaway mo may gitudlo. Nya ako nang gipangitas Bible asa guning mukat-kat. Wa man joy makakat-kat oy. Ningon si Abraham sa iyang tubag ngadto sa dato sa diyang ningon ang dato. Abraham ingna si Lazaro nga babalik ka na lang siya dito. Usa may tubag? Na ay lawom nga bungaw. Nga walay makaanhi gikan dire diha nimo o gikan diha padung dire gawas niya na wag yoy makabalik nato dito sa yuta. Tuo man kanang November 1 munipis ng pultahan na ng division sa mga patay o sa mga buhi. Manoroy kay mangitag biko og desisyonan dayon nato samtang buhi bata. Pag mayingong langit ang atong paingnan ani, then accept the Lord Jesus Christ. Pagpapuno sa balang espiritu, sunda o kung sa gisulti sa balang espiritu, mauna. So, you say yes. Sa yes ni Lord. Kung unsay approve sa Ginoo, tuwa ka nag-yes. Kung unsay dili approve ni Lord, tuwa ka nag-no. Pero mostly, kinadaghanan, apil nagwali. May mga time nga undecided ta. Unsa kaklaro na unsa man nimo basa sa kus Bible ro o dito kog lakaw. Unya lang ko basa inig uli. Nya pag uli gikapoy, tulog na lang ko ini lang mata. Pag mata, uy, late na mo sa oras. Unya lang ko basa inig uli. Pag uli, kapuya oy, tulog na lang ko. Na? Undecided. Usa man na sa mga ilhanan ng undecided nang digog ka maigugmas pulong sa Ginoo, grabe jo na. Undecided na siya mga igsuon mo nang bantayan gyud nato ni. Now, atong adtuon ang mga gaingon nga sila Dios nun, pero nasakpan ni Lord nga sila hukmanan. Makita ni siya sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 6. So, dinhi na ta, mamauli na ta. So, ang tawo nga kimay. Mark chapter 3, verses 1 to 6. Miadto na usab si Jesus sa sinagoga og dito'y tawo nga kimay og kamot. Kanang kimay nga kamot, dili na maglisod kita lagi mo kimay og kamot? Habang kamot ba, ang uban na nagapilit ang ilang tudlo?
Dili na sila katarong og trabaho, gitawag na sila og disabled person. Na dito nakitaan sa Ginoo ning gitawag og kimay og kamot. So dili siya kayo kabuhat bisag unsa mga butanga kay kimay lagi siya. O sa iyahang kaimtang kimay. So ingon ang verse 2, ang mga tawo usab dito nga naniid pag-ayo kon ay may mga tawo usab dito nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tawo sa adlawng ipapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Now, unsa di ning adlaw ipapahulay? Exodus chapter 20 ningon, makatrabaho kamo sa unom ka adlaw, sa ikapito ka adlaw, di pwede. So, istrikto kayo nila ning gipatuman. No? Ngayon kaadlaw ipapahulay, dili ta mo trabaho ron bisag unsa. Now, karon, usa sa mga giisip nila nga apil gihapon sa trabaho kanang manghimo kag mga milagro. Kanang mohimo kag mga katingalahang butang, trabaho gihapon na para nila. So muning ilang gibantayan si Jesus karon. Adlong ipapahulay, maluluyon man gani siya ba? Mahigugmaon man gud ni siya ba? Naara ba gyud mga masakiton dire? Atong bantayan? Kay naa gani mga pangos ani rong iyang ayuhon. Masumbong nato ni siya dito. So ilang gibantayan. Sa verse 3, si Jesus miingon sa tao nga kimay dali ngare. So iyang gipatawag dito sa tubangan. In verse 4, unya iyang gipangutana ang mga tawo. Unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlang ipapahulay? Ang pagtabang ba or ang pagdaot? Ala, gibutangan sila ni Lord ani yes or no? Pagtabang or pagdaot? Ang sa may buhaton sa adlang pagsimba? Mato tag simbahan or matok bulangan? Daghan, undecided. Ang uban, ariras balay. Kadungog naman Ginoo, makaampo ta. Makasimba, ramgamo ta sa balay. Sure? Kailis kas inyo ha, niya kapakpak kag imo dito. Oh, mga itson, hallelujah, atong simbahan. Gay nga na kas inyo. So, nagbutang si Lord og yes og no. Unsay maayong buhaton? Ang pagtabang ba? Yes. Or ang pagdaot? No. Asaan pili? Tanawa, nakapili ba ni sila? Mga scholar ni sila? Mga panglam sa mata sa tao, perfect ni sila kay mga Pariseo biyan Mga Pariseo na niid. Batay ganaron. Naminaw ta. Si Jesus mingon sa tao, dali nga reon niya, nangutana siya sa verse 4. Sa may mayong buhaton sa adlong ipapahulay, ang pagtabang ba o pagdaot? Ang pagluwas bas kinabuhi sa tawo ug ang pagpatay. So, si Lord, kuha naman na, duha naman na, di ka mo tuo, nituo og gamay, unya nituog yun ka. Duha naman na. Si Lord, duha ra iya, di ka mo tuo, ug mutuog yun ka. Di niya apilan na ng mga totoo. Ang iyang giingon diri, kinabuhi ba? Paghatag sa kinabuhi o ang pagpatay. Duhara. Ingon siya pagtabang or pag daot. O sahay, undecided. Kita kaklaro na yun kayo. Magduha-duha pag yun. O sa man mo, simba ko ron o dili. Kaklaro anak nga. Adlaw sa pagsimba. Hala no? Alawan ang naasi mong kapalibot, mao kayo. Wala, dili. Kamo, badi na mo. Apan wala sila mitubag, tanawa mga undecided. Nahibaw kayo kung sa inas kasulatan, undecided. Unsa man na, kung mono ka sala, og mo yes po ka sala. Ay mga tao nga, alagad ko sa Ginoo, kaya og na impierno. Luwas ko, way impino, okay ra pod. Ha? Ang mga lagad ko sa Ginoo kay og na langit, praise God. Wala langit, praise God. Undecided. No? Usa sa papa nga akong na-encounter mga igsoon nga nakaingon gyud kong lisuda po ning iyang prinsipyo. Ningon ko saya, kuya, kanang imuhang
mga buhat ba? Kay dagko naman ganin mong anak, anong mo, kuan pa manggihapon kag uban, mulingi-lingi pa mas uban. Ha? Unya, gawas pa na, kining imuhang mga kay grabe man sa tug sabong kanang tungit o kanang, nya, ilim nun. Kanang inom. Imagine na iyang balay, gibutangan niya kanang mga disco lights. Mapisag siyara dito, magpa-sound siya, o niya, mag-inom ra siya siyara. No? Gipangutanan ako, kuya, iyang prinsipyo mauni. Kana agong maglikay na tagpagpakasala, nya mo manay kalipay nato sa atong panglawas. Kay aron ta malangit. What if dili tinuod nga na ay Dios? Di na alkansi ta, mao iyang tubag. Undecided. Na kanang naa mga bright kay mga taong di mo tuog Ginoo, pangutana na sila. Unsa day inyong paglaom mga matay na mo? Ambot oy. Halaway na ibawaan. Pero naay usa ka preaching nga niingon diha nga ang tawo pag maghinapos yang kinabuhi og anang time nga hapit na gud siya mabugto, makabalog yun siyang nay langit og nay impierno. Pero sayang kung uwahin na ang tanan. Gani ang uban imbis mo dito nag thank you Lord. Gakahadlok pa. Impierno pa ko. Sing malingit ko. Impierno man ko. Ginawas ako kay bang di pa ko andam. Pero decided ka? Ala ka oy, kalamiya kayo. Thank you Lord. Dito na. Sure na to ni ha? So, wala sila naningog. Wala sila nitingog. Nga naman, ma-foul sila og moingong no, ma-foul po sila og moingong silang yes. Nga naman. Kaya ang pangutanan ni Lord, maayo ba ang pagtabang or ang pagdaot? Og moingon sila nga, sa may buhaton, pagtabang or pagdaot? Og moingon silang pagdaot. Sala. Kay maluluyon man ka. Pag moingon pong tabang, sala gyapon ano ipapaulay ba? So dili sila ka-decide. Pareho sab ni atong dunay babaye nga nasakpang nanapaw mauni. Ang atong Ginoo kabalog yun siya. Og unsay yes, og unsay no. Pero atong nga tayma ang iyahang yes og ang iyang no sayop gihapon para sa mga Pariseo. Usa man nagingon man diri ang balaod nga masakpang manapaw, batuon ang mamatay. Usa may kasulti. Pag moingon siyang batoa, sala siya. Oh, maluluyon ka, imong lagi ipapatay. Nga ni man kaka paghatag sa kinabuhi, imong lagi ipapatay, hukman mo lagi nimo. Og moingon pod siya nga ayaw ninyong batoa. Ikaw supang lakas balaod, moinganan na pod. Di ba? Pero ang atong Ginoo mo'y mas labaw na sayod og unsa gyoy yes. Kay gani kung ato nang himuon katong kahayag, ningon diha pagsulti, ang imong mata mo'y kahayag. Masakit to nimong mata, mauna. Kung ang imong kahayag kangit-ngit di ay, unsa pa ka kadako ang imong kangit-ngit. Kung ang imong yes Kristohanon aning kinabuhi no di ay ni Lord, unsa pa ka ang imong no? Ha? Ang uban, mga young people no, lamig kay dang mo ampo. Dalon ko natos pag-ampo ng atong gibati. Lord, ikaw lang ang tinuod makahatag. At ikaw lang o Dios ang makahatag og tinuod nga kalipay. Ginoo, dili ko sigurado pero kung ikaw mo'y naghatag ani nga kalipay na sa akong kasing-kasing niya. Salamat kaya ni Lord. Gailad-ilad ka galingon. Nag-yes ra siyang kaugalingon, misal dili yes. No, may man nagradyo nga mo yung basta yes, nidaghan ang halin sa akong mga isda. Nga nakadungog mo na. Sige kuno sila paminaw og Yes FM. Kanang Yes FM nga radyo bang
Mudaghan ko no ang halin sa ilang isda. O sila labot. Sa connection. O, balik na ta. O, sila ka-decide. O sige, buhat ni Lord, kadili man sila maka-decide. Di sila makano, di po sila maka-yes. Na sila tunga-tunga. O niya, kabalo naman ta nga, og di ka-decided. Tagak yapon ka sa impyerno. Di man moingo si Lord nga, ikaw kay di man ka mo to, o, impyerno na yun, kay ikaw kay dito makalangit. Ikaw kay kadua-dua pagkabisa atong klarohon eh. Kanang wala nito, o kanang nagdua-dua, ditso mo. Pag-uban mo. Kanang man, gisulti na mas Bible o kung sa yes dire. Dua-duain na lang ng isultis tao ayog dua-duain ang isultis Ginoo. Amen ba? So, ingon dia, after looking around at them with anger, mura bag nasungot na si Lord ba kay? Kamong mga sinahan ba? Kamong nagpakaroon ng mga maalamon ba? Kamong mga magtutudlos balaod? Kamong mga wa man lagi mo tubag ninyo. Kasayon ra na. Yes ra og no? Way maningog. Sumurang-murag na offend ang Ginoo. Now listen. Ingon siya and sorrow, so mura siyang nasuko nga nasubo. Kana dayang magduha-duha ta masuko ang Ginoo og masubo. Munang di siya gustong magduha-duha ka, mo nang i-allow niya nga naay mga signs ngayang ihatag. Na? Naay mga ilhanan. Pareha ni Tamas, gaduha-duha man siya. Kay kani ba yung duha-duha? Delikado ni. Ingon siya, Tamas, nang hikapa. Gikap niya, uy, naibuho, Lord. Mung kamot. Tiil. Naibuho. Be, sa gilid ko na, Lord. Ikaw, gidi ay. Praise God. Na? Si Lord, dili sa gustong magduha-duha ka. For so many times, nag-doubt ka. Giprove ni Lord nga nag-exist siya, nga buhay siya, nga naguban sa nimo. Pag-abot sa next problem, nagduwa-duwa gyapon ka. Sa kadagan ng mga time nga giprove ni Lord nga nag-uban sa nimo, nga faithful siya, matinudalon sa siyang saad, giprove niya, nakita nimo, ni testimony na ka, maayo gyud ang Dios. Pag-abot sa laing adlaw na po yung problema, nagduwa-duwa na po ka. Dili gusto si Lord na kay judgment na. Tanawa. So, at the hardness of their hearts. Kini di ang maduha-duhaon ta mga igsoon di ta ka desisyon mga laga Dios Ginoo magkinaon sa hatag bawi ni atong pagpangalagad Ginoo. Paminaw pa kayo. Naatay gitawag og hardness. Gahi nga kasing-kasing. Gahi nga kasing-kasing. He told the man, kamo ha? Shh, doy, sige. Ituyod ang imong kamot. Na? Ingnan niya. Stretch out your hand. Kimay biya to. Ay, buksakan niya. Suga sa kong pagkatao yung anin na ni. Pero siya, stretch out your hand. Kanamang kita, maguna-una, dili lagi, pwede, dili lagi, kaya, dili lagi. Basta kay niingon si Lord buhatara. So, ikaw may gaingon. Pag-inganan niya, mura siguro siyang una-una, di man good. Kanunay, nabitaw na ako ng gipahilot. Kanunay, nabitaw na ako ng ginatinat. Di man yun. Pero kaya ikaw may nagsulti, ha? Sige. Uy, siya, alam ko sa mali. So, natuyod ang iyang kamot. And listen. So, he stretched it out, and his hand was restored. Pag inat niya sa iyang kamot, naulian. Hello? Kabalo kag nganong nahimo tang kimay sa tong pagpangalagad sa Ginoo? Kabalo kag unsay nakapahimo nga kimay nato? Lisod kayong ituyod ba para sa hugason? Lisoy ituyod para sa labhonon, silhigon. Unsay nakakimay nato? Gadget? Kanang cellphone ba? Sige na lagi nga na. Nahimo tang kimay para sa mga buluhaton. Nadili lang diya sa buluhaton sa balay, pati sa atong pagpangalagad sa Ginoo nahimo na tang kimay. Nga dili na ta makaukab sa tong Bible kay na naman cellphone. Nanggahi na ng kamot sa cellphone. Literally wala tay mga pusas. Pero napusasan na ta sa mga cellphone kana mga gadgets. Tanawa ha?
Siguro nag-schedule kang mo-open sa imong Bible buntag o gabi. Ang uban mo-open sa ilang Bible Domingo di pagyud katuod. Naka-schedule na. Pero ang imong cellphone, nigingana nimo after nakagusa ka oras ibutang nimo. Manghugas ka. Pag human nimo panghugas, check up na po ka cellphone na bay ni chat. Nya reply na po. After that, gibutang na po nimo kay maligo sa ko. Pag human og ligo na gaputos pag towel sa ulo. Check na po sa cellphone, di ba? And then human mag-ilis na dayon yung lingkod dito sa sofa na anay TV gaon, cellphone niya po. Kamantay ana. Nya sa usa ka adlaw, dili na mo ubos og 50 ka beses nga imong gi-check ang imong cellphone. Nga imong gigunitan imong cellphone, butang, gigunitan, gibutang, gigunitan, gibutang. Pero pagbasa sa Bible, naa? Why? Undecided Christian ta. Kita tanan. Wala na yung magreklamo, wala yung manong manghukom, mga pastor. Wala yung makahukom. Ingon pa to ni pastor, unsa to? Klaro na ana. Kita kayo? So muni kasagaran nga kaniadto sige ra kanabang og para sa Ginoo. Yes Lord, yes Lord, yes yes Lord. Sige ka ing ana kaniadto karon himong kimay. Sige naging ana man. Kaniadto grabe naghanatag mga verse. Bisag ako. Asa naman to makitaan? Asa naman to? Maglibog na kung mga tanay, estudyante, pastor, asa gani makita to si Samuel nga nga isa ha. Nga naman, lack na taog time nga mo remember, mo mamalandong. Kanang fruit of your meditation, maumanang mo familiarize ka asa tanan, asa makita. Di na? Nga naman, pagbasa nimo, ampo ka, Lord, salamat sa mga pulong nimo, nag-ingon, bulahan ang magpaubos kay ipataas. Lord, ako na kinabuhi, Ginoo. After that, cellphone na. Kaniadto kay human nimo basa na, matag adlaw. Padong na hapon, si kaguna-una. Mateo 5, versikulo 5, bulahan mo paubsanon, mailang yuta. Hangtod na hapon, bulahan. Paubos lagi ka, bulahan. Pag encounter nimo, bang! Bulahan, paubos. Ginhawa taglalom. No? Pag ingong putol ang wire. Ha? Ni bayad si pastor sa kuryente kay giputlan. Basa na ko dito. Nade ay dump. Pag dump sa balas, naputol. Unya, dili man na pwede ka ng imuhang. Unsa to? Dili man na pwede ditso kag react. Kay lahi man tong react og response. No? Yang diangaw dito. Naunsa di ay ni? No? Pero gahuna-huna na ko daan mag-midweek meron. Ngit-ngit jud ni Ron. Niabot ang tagabuhi ko, ilang gi-fix. Oh, praise God na ayo. No? Di mo na pwede mo na yung no? So he stretched out his hand, he stretched it out, and his hand was restored. Kanang iyang gibuhat ang iyang nadungog. Nganong di man puta maka-decide nga buhaton nato kung sa itong nadungog. Nga nangandoy man tagpag-uswag kaayuhan. Nangandoy man taog kinabuhing matarong. Nganong di man ta maka-decide nga unsay nadunggan nato itong buhaton parehaan niya. Nganong mo kining pagduha-duha mga igsuon mao ni kanunay makapabugat nimo ug mao ni kanunay isulti sa yawa sa imuha. Nga naman, sa dihang mo desisyon yung ka, nga ang giingon ni Lord nga yes, i-yes nimo sa imong aksyon, naayo ang iyang kamot. Dili man tingali ka kimay, pero naagyo kay problema karon. Pero naay message si Lord nimo, karong gabi na, og kana nga message ni Lord para nimo, og nako, atong i-yes, impas ng problema ha.
Pero usahay mga igsoon, lisod jud kayong yes basta paras Ginoo. Labong paras crush bisag di pa mo uyab ga yes nakadaan. No? Nay usa ka daga nga na in love siya og ayo aning bag-ong estudyanteng ni transfer sa ilang school. Taason nga tawo, basketball player, taas nga gilong, artistahin, in love siya ayo. Unya sige niyang gibutang siyang una-una kung kining tawhana ni mo duol ni nako unya mo ask ako judayon ning ditso og yes. Sige ra gid niyang ginauna hangtod nga mahuman na lang ang semester. Niabot gyud ang time nga nangan iyang gipangandoy nga ni duol niyang og mo ask. Pagduol gikulbaan siya. Pag ingong miss, pwede kong mangutana, yes, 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 thank you, yes. After kay siya, kay kaingon siya, yes to nga, pwede ba kong maninguha ni mo? Pero kay ang pangutana, unsa de ay imong shampoo ang imong buhok na laya man. Assuming. Kabantay mo ng mga assuming. Lahi de ang gipangutana pero kay dali lagi kayo siyang muyes. No? Ang mga daga pagbantay gyud mo ana inyong yes. Og yes na sa Ginoo then yes. Kaklaro naman gud ana nga dili na yes sa Ginoo niingon na ang Bible. Dili pwedeng kuyugon og daro ang kabayo og ang baka. Anong ka yes, yes man ka diha? Yes, yes, show? Hala, no? Kinadaghanan kita kayo problemaha aning kinabuhi. Nga atong yes, grabe. Moingon si Lord ang inyong giingong yes, ako sang giingong yes dire. Ang inyong giingong no, ako pong Ginoo. Pero ang problema kay no na nadaan ni Lord imong pugson og yes. O ang yes ni Lord imong pugson og no. Ako sa una kaduha-duhag yung kung mamastor kayo, kanang mamastor ka na ang problema. Pasangilan pag kas mga tao butang-butang, pangwarta na, mga tinuuhan nga nanubong kawayan. Wa gitanom, nanurok rag ila. Dagan kayo mga ingana. So sige kog atras, magsige kog balibad, magsige kog atras. Sa dugay na kong atras, nahulog manoon ko dito. Ang imong gikahulugan, mao di ay ang imong gilikayan. Di ko ganahan. Kadungog lang gani kog pastor. Bisan nga ni masulti nimo kamay Ginoo maglain nimong paminaw. Weird. Ew kayo. Nganong Ginoo ni siya oy. That is why klaro na to ni. Now, listen to this. Ang next aning nga verse 5 from takutom no? Na verse 6. Oh, verse 6. Tanawa. Immediately the Pharisees went out and started plotting with the Herodians against him, how they might destroy him. Kining mga undecided, kanunay ra gyud na silang nagplano unsaon pagguba. Mga undecided ba? That is why ato ning klaron, especially this time, coming na ang ato ang Thanksgiving, after that natay baptism. Klaruho na to ni. Asa man ka? No ka or yes? Kaya wa man ni pwede ka rin ako tunga-tunga. Unya na lang ko kay basin pag nga. May kasagaran na problema sa mga pastor. Mag-istorya-istorya may. Ang ilang problema, dili pa pastor, di pa jud. Ano siya man na? 5 na ba nakatuig simba, pero dili pa jud siya magpabaptize pastor. Ano man po? Kaya lagi hunahuna niya makasa pa siya. Di pa niya na mabuhian ng mga butanga. So naan na may gingos Bible nga yes og no. It means nga undecided pa di ay ta. Nga mubuhian ng mga butanga og maoy hinungdan ng butanga kay di pa ka mubuhian na. Mo say no ka sa yes ni Lord. Munang ako jud mo i-encourage maka usa mga igsoon nga bastag paras Ginoo.
magno na lang kas imong kaugalingon, magno na lang ka ni bisan kinsa. Pero si Lord ayaw taon siya ino. Dapat guna kanunay yes gyud ka sa Ginoo. Kay lisod jud ka ayon eh. Dingon ang Bible pag mo pasaylo, magpaubos, mo higugma, maglibog pamantaan na. Gugma ra man nagpagdumot. Mga duha no? Nang pangutanon ka, kumusta man to nanuntok nimo? Saman, gadumot pa kaniya, wala na. Naigugma kaniya, wala uy. Wala ra. Wala ra good. Ang Gigos Bible, higugma aman. Ha? So, ugwa ka na higugma, asa man ka? Wala ra. Nagdumot ka, wala pod. Gigugma na nimo, wala lagi. Kinalisudan jud kayo. That is why kitang mga Kristohanon sigit ang muraga pasan og mga bugat kaayo kay dili ta decided. Kini bang kung imo man kung huna-hunaon, pwedeng ang kamatayon sunod ng oras, imperno na og langit ang naghuwat. Nganong dili pa man ta makaingong yes sa Ginoo? Kaya ang atong pasanginlan kanunay mga butang nga nakagunit pa nato sala nga mga ingon ana. Human na ka giingnan ni Lord mag-no diha, mag-yes ka diri nako. Undecided gihapon. Motong giingon sa Bible kini mga undecided daw kanang kadungog ko gwali. Ako ra pong gi-relate nga bitaw no ingana ng mga taong undecided. Ningon siya nga naminaw naka og wali 100 or 1,000 na kawali. Then nadugay na kakayog pangalagad sa Ginoo. Nganong ang imong pamilya wa man nimo nadalas Ginoo? Or wa man sila simba Ginoo? 37 years na kadiha sa Ginoo. Nga naman. Tungod kay ang problema, sige siya paminag wali, pero inig-uli di ka maong manghugas sa pinggan. Dili gani mo buhat bisag unsang mga buluhat to. So ang imong pag-yes sa mga pulong nga nadungog nimo matag pagtudlog pagwali, makit-an na sa imong isig katawo nga yes pod ang imong pag-aplikar. Diri sa Bible ningong kani siya no pag dito nas gawas gayes. Ayaw na ani likayin na ni mga butanga pag dito nas gawas mo igipangbuhat. Undecided Christian. That is why kung maghisgot na tag kinabuhi or kamatay, impyerno og langit, doubt gihapon tag asa na taan ni ron. Pero wala na, dili na connected diha ha kay ang kaluwasan nato nadawat nato gasa kang Ginoong Hesukristo. Dili ato But ang concern lang ni Lord sa kada usa nato is ang atong pagkinabuhi. Kay ngano man gitawag naman ta niya iyatang mga anak, mga Kristohano na ta, naan na nato ang kamatuoran. Ingon dito, bulahan ang nasayod sa kamatuoran og nagbuhat ini. Pero sad to say, puro yes ang atong nadungog, ang atong pagkinabuhi, puro no. And sometimes, ang no nga atong nadungog, dihas atong pagkinabuhi, atong gihimong yes. Unsa na may mahitabo, kung ang pagkamatarong gihimo na natong dautan ug ang dautan gihimo na natong matarong. Ug dili pud pwede nga naa lang ta sa taliwala niana. Pilion gyud nato. That is why ingon si Joshua, choose you this day. Pagpili gyud mo karong adlaw. Dili man na mayong usam day man napilian pastor. Uban ko nimo pastor. Dili ang kada gyud usa nato mo desisyon gyud tang mag-say yes para sa Ginoo. Because ingon siya kay kung naapay kapin anig pagduha-duha ani kana siya iya na sayawa. So I tell you, pag gisulti na siyang pulong unya magduha-duha ka iya na sayawa. Doubt na nga gibutang sayawa dias imo. Basta iyang gisulti dire mao na nay mahitabo. So kung mag-doubt ka sa iyang gisultin, naggiduha-duhaan nimo ang iyahang mga pulong. Iya na sa kaaway.
Hinaot mga igsuon nga atong mapahinumduman ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon karon. Mapangutana nimo ang imong kaugalingon. Ngano man ka kaniadto? Nga lipay man ka kaayong mag-yes, Lord, na unsa man ka karon? Nganong ang yes nimo sa Ginoo na no naman karon? Pili ta. Ingon diha ang dunay pagpili kamo karon, dalan sa kinabuhi o dalan sa kamatayon. Hain ni ini. Pilion ta sa Ginoo nga igsuon. Sa Bible ingon siya pagsulti. Dunay lapad nga dalan, naisigpit nga dalan. Sa lapad daghang mo subay, daghang mo pili. Sa sigpit gamay lang ang makakaplag ni ini. Lisod, sigpit nga dalan. But daghan gihapon nga undecided. Nisugod na mangyud lamang kadihagtikang sa sigpit nga dalan. Desisyonin na nga imong padayunon. Kay dili desidido, di pa decided, magsigi pa deres dalan nga mutikang sa dalan nga sigpit, muari na pod sa lapad nga dalan, mudong na pod sa sigpit nga dalan. Dili decided. Unya pasanginlan pas pastor. Pasanginlan pa si mama. Ram ka mama, oy. Pasanginlan pa ang mama. Nga, muingon dayon dito nga, conservative ramang kakaayo. Sa pagkatinuod lang, kining atong mga gipang dangatan sa kinabuhi, kanang atong mga gipang agian, nagmatter ni sa atong mga desisyon sa nang labayng panahon. Nga nag-say no ta sa tawag ni Lord sa itong kinabuhi. Pero nag-yes ta sa tawag sa sala ning kalibutan. Tonight, desisyon ni mga igsuon nga imong pilion ang pagkamatarong. Pilion nimo ang yes diya sa Ginoo. Ang no ni Lord imong isalikway. Dalaygon, silimbahon og makagagahom namo nga amahan. Dagan kayong salamat, Lord, sa mga pulong Ginoo nga among napaminawan karon nga kagabion. And Father God, isyagit or ihunghong ang imong mga pulong. Bisan asa ni ini, basta kay ang mga kasing-kasing Ginoo naka-decide na nga mosunod ni mo. Mahimo gayud, O Lord, ang pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton, Ginoo. Tabangi ming tanan, Lord, sa among pangpanghuna-huna, sa among pagpanulti, sa among mga buhat o sa among mga pagbati. Nga dungawan namo og ayo ang imong giingon nga yes dinhis sa Biblia. Ug maoy among pilion. Ug ang imong gidili, Lord, maopoy among gidili, Ginoo. Tabangi kami, O Dios, nga mahimo ming decided nga mga magtotoo. Tabangi kami, Lord, nga mahimo mi nga sama kang Joshua. Nga ang iyang commitment, ang iyahang pagpili, ang iyang desisyon, dili na pwedeng bag-uhon sa sitwasyon, sa kahimtang o sa kapanahunan. Kaming tanan, O Dios, apakyas mi Ginoo. Imong mga saad nag-ingon nga ang among ganti mao ikaw, O Ginoo, mao ang kinabuhi walay katapusan. Lord, bisan pag-unsaon sa among isig katawog, babag na mo, basta ikaw mo yes, walay makapugong. Thank you, Lord, nga kung maghisgot may kaluwasan, diha di mo, yes, ang imong tubag, O Ginoo. Thank you, Lord, sa diyang mangayo, minimo, o kaayuhan sa among mga balatian, always yes, ang among madawat, Ginoo. Salamat, O Dios, nga og naa kay no sa among kinabuhi para na sa among kaugalingong kaayuhan. Nga di mi mapahamak, nga dili maguba ang among umaabot. Ingon imong mga pulong sa gipadayag, Ginoo, nga you open the door that no one can shut, and you shut the door that no one can open. Kining imong gialaw sa among kinabuhi, Ginoo.
ang imong gitugot, ang imong ihatag kanamo, Lord, dili ni masirad-an sa kaaway, Ginoo. Og ang mga trabaho sa kaaway diri sa among kinabuhi nga imo nang gisirado, dili na niya pwede pang maablihan. Thank you, Lord. Nahingpit mi nga imo nang gipanag-iya, Ginoo. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan. Kitang tanan manindog mga igsoon.